Ay! Dara. Dali. Si mga pagkaon unsan ta ay Hapak ang isa Sa- na ratos na. duwa ta. Son, ad Sila ay ta ay taon. si mga pagoy. ay si paghapak na sampo. Sige magkapaghapak. Bakit yung nagduwa na kong email? Happy Dili ka ba daw? ako na unsa. Sa Ara-ara no sige yun, mo oh. paghapak mo. Ay mo si paghapak. Sa sige mo paghapak mo. Ah, ginoon. Kani. Happy to ni Mawa Madaw. daw. Ahawan tanaw. Happy to ni Madaw. Labot na. Son. Tanaw na di kayo maglilabot. Pistol. Hindi na ginoon. Nanasan. Ano ay si mga bak? Ako nang hapak. Uy, daw. Sa taoy. Mga bak. Tanaw. Yung cellphone ko kanindot ko ng buwa. Hindi ginoon. Ay si sige magkapaghapak mo. Ay, Sige paghapak. bukan ka. Daw happy ta magdaw. Pita daw, sis. Tama ko ba? Ay sige ba mo paghapak na. Pati Ay, ako lagi. Pati na ko ng gawa Dario. Bukan mo oy. Ayaw ma. Piti ni Duta yung Wala. bugwa. Sam. Piti ni Duta yung bago sa muksamukon. Wala man rin. Kayo. Naunsan man tao. Magpatuwa man rin. Naunsan. Sig sabok na pinagtan kayo. Ako sa pasingin lang kayo mga sa bago yun. Kasi ko na. Kasi mga pak. Wala ko nang hapak eh. Nagduwa ko din nag-concentrate ko din Ano na nga maglingan kita naman o ah. Kisa man magtawaan ka ni dire. Kisa man wala nagtaduwa ko dire. O pati na kong lingaw. Okay, tao diri. dire. Na posible kay kisaman ng nguhit na duha. Game turon sa Lakers o Kuan? Warriors? O piti na kong tarawa. Lubong may Piti na kalikers kong gani. lingawa. Ikaw kayo ko. Likers gani. Sige panghapag samo kayo. Sulo si mo. Pilim kilikers. Hapag na sa. Ano siya? Lagi ako lagi. Kisa man katong siya hapag. Why mo magitaw diha o? Sige panghapag. Sa buka na si panghapag. Kinitaw diha ako singindan mo sa. Ha, kabutawan ni kini diri dai. Sige magpanghapak. Sige mapanguhit. Noon sa amo kayo kay hapit ta. Gilupuan ko ano? Ayo di ba? Ah, Bakit si Panghapag, yay? Hapag yay. Dara. Dara. Dali.